Buntag sa tanan. Ako si Lowell de la Cruz Ngarengay, 41 years old, taga Tawagan Norte, Labangan, Zamboanga del Sur. So, isa ko ka empleyado sa isa ka private company, branch manager dari sa Tricycle Mart Buo branch. Way back 1999 during my college time. So, dato ko na imong Kristohanon sa MSU, Marawi City. Ato nga time, ang Kristohanon nga kinabuhi na ako, grabe, active ka imi dito sa mga panagtigom. Maghatag niyo kung ato nga time. Leaflets regarding sa Word of God, dito sa golf course. Kung man sa eskwela, ato na po ka dito sa imuhang mga kaigsuunan ng mga Christian. Labi na nga napagi dito ako ang ating which is ako ang pinaka-leader yun. Hangtod sa akong pag-graduate, nagpadayon ang akong pagka-Christian. Pero sa dihang nilarga na ako ang atin, nakaminyo man din siya. So nilarga na siya sa North Carolina. That was 2006. Yeah. Maupod nga time nga nakatrabaho ko diri sa isa ka private company po sa Quality Appliance. Nabugnaw gid, nawala gid ako ang kalayo. So gikan sa kalayo nga kusog kaayo, nahinahinay ka ugdaw hangtod na napalong gyud. So ang nahitabo ako ang lifestyle nato, mata sa buntag, trabaho, di pagid mo ulit dayon magtrabaho. Shot panalagsa, hangtod nahimo nang panalagsa, nahimo naging kanunay. Nightlife, bisyo, napagay mga sagulang pagdroga, tapos mga babae, manchiks pa. So grabe yung kagubot yun. Nagabuntag, mura gyapon balik, lapat king ulo, hangover, back to work, mura gyapon ang routine. Inom na pod. Wali og launa sa kadlawon, alas 2. Pagkabuntag, trabaho. Grabe ka gubot. Resulta, panag-away din sa ako ang asawa. So ako ang asawa, isa dito akong asawa na nga, Pam, ako ang hangyo lang din mo, Pam, magkatagko na ng mga bata na to. Katagko na. Ako lang hangyo. Bisag, kanina lang kape mong pabili, o dami na ng inom si Kirilyo. Until such time na ginitabo na ako, grabe ka ulaw. Natakpan mi diya sa ilahang bana. Grabe ka ulaw. Kung mama may rescue, kung pamilya. Priso kami dito sa Camp Abilon. Worst case kayo yun. So ngit-ngit kayo. Ngit-ngit. July 2012 na opportunity gihatag ang Ginoo. Gihatagan ko sa Ginoo opportunity nga makatrabaho sa isa ka kumpanya, private gihapon, and then diha nga company sa Tricycle Mart Pagadian. Nagkita mi ni sa akong financing manager, si Sir Amadio Brua. So si Sir Amadio Brua, sige ni siya pang-invite na ako. Sige siya pang-invite niya. Yes sir, yes sir. Tapos kung magkukanto,
Kay nahubog man ko anang Domingo ha, pero tinakong hubuga, namasangil na ako nga sir, kasi siya, daghang kay Lumonon. Mga pila na kasandi nga in-invite, wagin niyundang si Sir Ahmad Yubroa. Until such time, sige, akong gitubag ang calling sa Ginoo, Lord, ako nang surrender ang pinabag, Lord. So that time, nahimuming VIP, tibok ng pamilya, diri sa Happy Church, Pagatian. Sa pagsulod pa lang nako ani nga palagtigaw, grabe, praise and worship, power kayo. Kahilak ko dito, Lord, grabe. Naraman day-day ning kahayag na yung giandam para nako. So that time, wala na ko iduha-duha. Pagka next Sunday, balik na po niya, ko yung pamilya. Ang tod, nahuman ko ng 4 Sundays nga 3 Sundays. So, nakasabot gid ko tanan from first, second, third to fourth Sunday. Until such time, appeal ko sa cell group. So, nag-encounter ko, that was year 2015. Kay mo man na ang time na ito'y Fallen 44. So, na Fallen 44, February, kami po sa March, kami po ito gitawag ang mga batch ng Rising 79. Once na tinood kang lalaki, kahilak yun agad. Akong kalagot nga akong gitanong sa ako ang magulang, wala na, na-release na. Release na ako kalipay, higugma. So, dihapon nga time sa encounter. Kabanon ako sa muhatag, sa atong tithe, sa atong offering. So, heartily na din nga, ihatag na, Lord, ako ni ihatag ni mo kanana. So, everything was changed. So, tanang mga negative nga aspect na-release na dito sa encounter. Once nga imo yung totally surrender mo ang life, buhatan na to tanan, unahon na to siya, diha nga time, blessings will follow. So, na-prove na ako. Promotion, naabot na po ng promotion from collector na imo kong CI, credit investigator. Mas higher level, mas taas na po ang rate. Na-assign ko Glayo, CI, assign ko Aurora, tapos Kapatagan. Muli ko Seal Group yun, way up sinay. Yung ko, kaya man ganin ako mag-CI Lord, mag-kolekta at mga lagyo kong lugar, giyatagan akong tayo ng company. Mas hatagan politika. Until such time nga, nanaging pinaka the best nga promotion gihatag sa Ginoo. So, another offers ako diha nga time, Lowell, gitawagan ko sa kungkuan, regional manager. Isa ka sa candidate dong, ikaw ang qualified na imong branch manager. So, way pagduha-duha, akong gidawat, ako Lord, blessing man ni mo Lord. Pero akong i-promise ni mo Lord, bahala, ma-assign lang gihapon ko Glayo. I will not stop praising you. So, nagyapon ko sa imong presensya. So, sa cell group, although na-assign ko Glayo, na ako diha. So, hangtod karon, na ako dito na-assign sa Tricycle Mart po, padayon gihapon ko. Why sulindiray, padayon tamang isuon. And then, isa po sa 12 ni Pastor Joey Ramairan, na diha ang presensya sa Ginoo, na ating mga kabuhaton, ma-release na to diha na, ma-share na to. So, mahimo kang madasig pag yun. So, ang cell group na mo karon, daghan-daghan din may. Nanami sa 11 ka mga members. So, divide nga na ni Salamats. So, we are the victorious. So, nindot kayo, among ginabuhat, mag-cell group dito sa church, naapoy time, mag-house to house me. Sa makausab, ako si Lowell Tila Cruz ang Rayngay, isa ka Kristohanon, nawala, o nakaplagan pa usab. Di na gid may mawala. If there's Jesus in your heart, there is a change. Obey Him, follow Him, and blessings will follow. Blessings will overflow.
Tindog mo mga igsoon. Ato ito po itong mga kamot sa presensya sa Diyos. Psalm 68:32-35 says, Panag-awit kamo sa Dios, mga gingharian sa kalibutan. Panag-awit o mga pagdayeg ngadto sa Ginoo. Kaniya nga nagsakay diha sa kalangitan, ang karaan nga kalangitan. Pamatia ang iyang kusog nga singgit. Isangyaw ang gahom sa Dios, ang iyang kahalangdon anaa sa tibok Israel ug ang iyang gahom anaa sa kalangitan. Pagkakahibulungan gayud sa Dios, ang Dios sa Israel, diha sa iyang puloy-anan, naghatag siya kusog ug gahom sa iyang katawhan. Dayga ang Dios. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Padayon mi Ginoo nagpasidungog sa imong presensya, sa imong gahom Ginoo, sa imong gugma o Dios. Father God, ani ay imong mga katawhan o Dios. Lord, ang among mga pagyukbo Ginoo, sa imuhang pagkamaayo sa amuhang kinabuhi, Father God. Lord, kanimo lamang Ginoo ang tanan o Dios ng mga pagdayig, pagsimba, pagpasalamat Ginoo. Lord, kanimo lamang ang tanan, Lord God. Ihalad kining amo ang pagabuhaton karon, mahimaya ka Ginoo. Mahimaya ka sa tanan namong pagabuhaton karon o Dios. Salamat Lord God. Amo ning ididikar Ginoo ang first service, Lord God, sa first Sunday of August, Ginoo. Salamat, O Diyos, sa imuhang paghatag ka namo og kinabuhi, Ginoo. Lord, imong giprotektahan, Lord God. Giprotektahan nimo among kinabuhi, Lord God, sa tanang lihok sa kaaway, O Diyos. Salamat, Ginoo, nga anaamil, Ginoo, sa imong puloy-anan, O Diyos. Ikaw, Ginoo, ang amo ang landong, O Diyos. Ikaw ang among kusog. Lord God, Lord, salamat kayo, O Diyos. Lord, wala kay labyan, Lord God, nining kabuntagon, O Diyos. Sa diyang muhatag mi sa tanan, Lord God, nga iya, nga para kanimo, Lord God. Lord God, salamat kayo, O Diyos. Dalaygon ka sa walay katapusan. Dungog himaya, imo lamang, Ginoo. Lord, salamat. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Amo, gusto nga palakpak sa Ginoo, Maikson. Unang Domingo sa bulan sa Agosto, ang Diyos maayo, amen. Ang Diyos maayo, amen. You know what? As always, niya nga karong kabuntagon, mo declare sa pagkamaayo sa Ginoo, amen. Diha si mong kitindugan karon, mo sayaw, mo lukso, mo sakit sa pagkamaayo sa Ginoo, amen, Maikson. Diha apod sa mga makigsuunan sa online, join us this morning sa pagsimba diha sa Ginoo. Come on, a shout of praise this morning, Maikson. Singit sa kalipay, sa pagdaig, sa atong Diyos nga buhi, sa atong Diyos nga maayo. Come on! We worship you, Lord. We want to scream it out, God. Oh, we declare that you are good. We declare that you are mighty. We declare that you are holy and worthy. Jesus is Lord. Kamot, ipakpak. Kung nakay kamot, ipakpak na this morning. Come on. This is for you, Lord. We will declare that you are good. I want to scream it out from every mountain top. Your goodness knows no bounds. Your goodness never stops. Your mercy follows me. Your kindness fills my life. And your love amazes me. Everybody declare this morning, come on. And I sing because you are good. And I dance because you are good. And I shout because you are good. You are good, good to me. Nothing and no one comes anywhere close
darkest night. You are my light, Lord. You shine as bright as day. And your love amazes me. Everybody! And I sing because you are good, and I'll dance because you are good, and I shout because you are good. You are good to me. And I sing because you are good, and I'll dance because you are good, and I shout because you are good. You are good, good to me. Come on, sing it one more time. Come on, nothing and no one comes anywhere close to you. The earth and oceans deep only reflect this truth. And in my darkest night, you shine as bright as day. And your love amazes me. And I sing because you are good, and I'll dance because you are good, and I shout because you are good. You are good to me. And I sing because you are good, and I'll dance because you are good, and I shout because you are good. You are good. With a cry of praise, my heart will proclaim. Everybody, you are good. You are good. In the sun or rain, my life celebrates. You are good. You are good. With a cry of praise, my heart will proclaim. You are good. Oh, we declare, Lord, you are good. In the sun or rain, my life celebrates. You are good. You are good. And I sing on. You are good. Yes, you are, Lord. Dance because you are good, and I shout because You are good. You are good to me. And I sing because you are good, and I dance because you are good, and I shout because you are good. you I are sing, Lord, and I sing because you are good, and I dance because you are good, and I shout because you are good. You are good, good to me. Oh, oh, oh. Yes, you are, Lord. Oh, oh, oh. You are good all the time, God. Oh, oh, oh. You are good. Oh, we declare your goodness, Lord. We declare your mercy. Come on. We will shout it out this morning. We will shout it out this morning, Lord. Lord. Oh, ayan kang simbahon, pasalamatan, tayo na natumpuin ng Diyos. Oh, hallelujah, come on. Ang kalibutan, nagayupo sa pagkagandahan mo. Ang iyong katauhan, magasingkit sa pagkahalandot mo. Diyos, why samanin mo? Everybody now! Dahil kung ikaw, sa matagal daw, sa kinabuhi ko, ikaw lang ang ulabaw. Diyos ka sa guma, puno ka sa gasya, sa tanan akong lakaw, ikaw ang maguna. Dahil kung ikaw, sa matagal daw, sa kinabuhi ko, ikaw lang ang ulabaw. Diyos ka sa guma, puno ka sa gasya, sa tanan akong lakaw, ikaw ang maguna. Magagiyak ka, oh, Jesus. Oh, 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 oh.
magayugod sa pagkaganahan mo. Ang imong katawan magasinggit sa pagkahalangdon mo. O Diyos, why sama nimo? Here we go! Kung ikaw sa matagadaw, sa kinabuhi ko, ikaw lang ang ulabaw. Diyos ka sa kuma, puno ka sa gasya, sa tanan akong langaw, ikaw ang maguna. Dahil kung ikaw sa matagadaw, sa kinabuhi ko, ikaw lang ang ulabaw. Diyos ka sa kuma, puno ka sa gasya, sa tanan akong langaw, ikaw ang maguna. Magagiya ka, oh Jesus. Oh oh, oh oh oh, oh oh oh. Ang kalibutan magayugod sa pagkaganahan. Yes Lord! Ang imong katawan magasinggit sa pagkahalangdon mo. Oh Diyos, why sama nimo? Dahil kung ikaw sa matagadaw, sa kinabuhi ko, ikaw lang ang mulabaw. Diyos ka sa kuma, puno ka sa gasya, sa tanan akong lakaw, ikaw ang maguna. Dahil kung ikaw sa matagadaw, sa kinabuhi ko, ikaw lang ang mulabaw. Diyos ka sa kuma, puno ka sa gasya, sa tanan akong lakaw, ikaw ang maguna. Magagiyak ka. Kinabuhi ko, ikaw lang ang mulabaw. Diyos ka sa guma, Diyos ka sa gasya, sa tanan akong lakaw, ikaw ang maguna. Dahil kung ikaw sa matagadaw, sa kinabuhi ko, ikaw lang ang mulabaw. Diyos ka sa guma, puno ka sa gasya, sa tanan akong lakaw, ikaw ang maguna. Magagiya ka. Continue to be in the presence of God. Padayon na itong ibayaw atong kamot niya sa itong buhi nga Diyos igsoon. Padayon na itong tinguhaon ang presensya sa itong buhi nga Diyos. Padayon na itong i-empty atong matag kaugalingon. Atong matag kasing-kasing. Para pununta sa itong buhi nga Diyos. Ang pagdayig dili mahitungod sa awit. It's not about the song. But ang pagdayeg, it's all about God. Ang pag-adore nimo sa tumbuhi nga Dios. We are here to worship God. Unsa may kondisyon sa imong kasing-kasing, unsa man imong giagian, but naata diri igsoon to worship Him. So dili nato ni palabyon nga higayon, because the presence of God is in this place. Continue to desire the presence of God. And the Lord, magpapuno ko nimo, Lord. Nawata akong pagdayeg, come on, inang Ginoo igsoon. Lord, na ako diri mo dayeg nimo. Wala na ako kita na unsay naan ako, unsay sayop, unsay sala. But na ako diri to adore you. Mo awit nimo. Isulti na ako akong pagdayeg nimo.
pagsimba nimo. Just feel the love of God. Yes, Lord. Yes, Father God. There's nothing worth more that could ever come close. Nothing can compare. You're all living hope. Your presence, Lord. Come on, Jesus. I've tasted and seen of the sweetest of love, when my heart becomes free and my shame is undone. Yes, your presence, Lord. Come on, sing it with all of your heart. Spirit, you are welcome. Come on. This place, yes, Lord, feel it. Your glory, God, is what to be overcome by your presence, Lord. Your presence, Lord. Oh, God. There's nothing worth more that could ever come close. Nothing can compare. You're all living hope. Your presence, Lord. Yes, God. I've tasted and seen of the sweetness of love, when my heart becomes free and my shame is undone. Your presence, Lord. Yes, oh God. Holy Spirit, you are welcome. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Holy Spirit, you are welcome in this place. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our
this place. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Holy Spirit, you are welcome in this place. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Holy Spirit, you are welcome. You are honored in this place. The atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Your presence, oh God. Overflow us with your presence. Overflow us with your goodness, your love. Feel the presence of God. Overflow in this place. Oh yeah, we are here to receive it. Overflow in us, Holy Spirit. From our head to our toes. Oh, we worship you. We worship you. Oh, you're here to worship you, Holy Spirit. Oh, da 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 da. Oh, da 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 da. Begin. Oh, da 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 da. Yes, oh God. Oh, da da da. Oh, we become more aware of your presence. Come on, speak it from your mouth. Oh, da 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 da. Oh, da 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 da. Spirit of God is here. Oh, da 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 da. Desire more of you. Oh, da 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 da. Oh, da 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 da. Speak it from your mouth. From your mouth. Oh, da da da, sikia da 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 da. Oh, da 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 da, sikia da da. Oh, da da da. Oh, da da da, speak it from your mouth. Oh, da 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 da, sikia da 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 da. Oh, da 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 da, sikia da da. Oh, da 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 da. Oh, da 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 da, sikia. Oh, da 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 wa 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 wa, sikia da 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 da. Oh, da da da, sikia. Oh, da da da, sikia.
Yes, Lord. Your presence is heaven to me, oh God. Your presence, Lord, is heaven to me. Adore you. I adore you. I adore you. Yes, Lord. Yes, Father God. Samtang nagbayaw kasi mong kamot igsuon. Just feel the love of God. Just to receive the healing from God. The presence of God is in you. Wala'y laing dapit na makasatisfy na to. Kundi diri lang sa presensya. Diri lang, O Diyos, sa presensya nimo. Pinayaw among mga kamot, Lord. We adore you. We love you with all of our hearts, Lord Jesus. Wala milang gisaligan kundi ikaw lamang, Lord. Ang tanan namong kusog nagagikan diha kanimo. Salamat, Father God. Come on, kung atong pasalamat sa tunggoy nga Dios. Salamat, Lord, sa imong presensya. Pasalamati ang Dios. Nabati ni mong presence ni God. Pasalamati siya. Salamat, Lord, sa imong presensya. Salamat, Lord, wala ko nalabyan. Lord, nabatihan ako imong presence. Thank you, Father God. Thank you, Holy Spirit. Come on. Thank you, Father God. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord Jesus. Thank you sa pag-restore sa mong strength, Lord. Wala'y laing gisaligan kundi ikaw lamang, Father God. Ang tanang pagyukbo, Lord. Ang tanang pagdaig, Father God. Ang tanang pag-honor, Father God. Diha lamang kanimo. In Jesus' name. Amen. Amen. Come on. Atagan na ito kusog na pagdaig. Pagpakpak. Atong buhay nga Diyos. Amen. Amen. Thank you, Father God. Hallelujah. What a mighty presence of God. Nindot kayo, presensya sa Diyos. Amen. Another clap offering dia sa Ginoo. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Inay mong tapad, it's giving time. Okay. Psalms 33:12, verse 12, ingog. Happy is the nation whose God is the Lord. Happy are the people He has chosen for His own. Sa uban na siya nga translation is, blessed. No? Blessed is the nation whose God is the Lord. Blessed are the people He has chosen for His inheritance. No? Diya sa Bisaya, bulahan ang nasod kan sang Dios, mao ang Ginoo. Bulahan ang katawhan nga gipili niya nga iya. Kabalo ba kay igsoon nga kini nga passage, kini nga verse naka-print ni diya sa atong mga kwarta, sa atong bill? Kabalo ba ka? Okay, salamat. So, sa Tagalog na siya, na siya, pinagpala ang bayan na ang Diyos ay ang Panginoon. Mo na nakasulat diya sa ato ang kwarta. Na? Pero tama na po diha,
ang sunod nga verse na declare na siya nga, bulahan ka, bulahan ko, bulahan ta nga iyang katawan nga gipili nga iyaha. Amen. So, ang atong salapianong bahin, gipiyal sa Ginoo nato. Amen ba? Mo nga iya tang gipili nga iyaha, kay gipiyalan ta niya sa tanan. Pagkanindot sa Ginoo. Last week na atay na ang Pilipinas nakakuan siya, nakadawat siya og kanang pasidungog pinaagi atong nakadaog bitaw sa Olympics si Heidi Diaz, no? Karon nakadako ang kwarta nga iyang nadawat nga daghan kaayong gikuan. Murag moabot nag 100 million ang gikuan. Pero ang kuan anay soon ba nga nakuan ako sa kanang post bitaw na siya. Kay sa dihang gi-interview siya, giingnan siya katong pagkahuman pag yun sa iyahang kuan is, unsaon daw niya ang kwarta. Ningon siya, I will give a tithe. Wow. Nindot kayo nga kuan niya kanang first move niya sa kwarta nga iyang nakuan. Pero subo lang kay kanang samtang nagsikikutan ako sa mga comments na naapad yun di ay mga katawhan nga wala kabalo, unsay tight, no? Nag-comment ito, ano yung tight? Ana. Pero imbes nga, tubagon po siya unta, naapoy ning comment nga, ay tuo man mo anang tight. Pastoray mahayahay ana. Salamat sa Ginoo, atong iglesia, wala ta na ignorante, wala ta na ulahi sa kanunay nga gi-remind sa atua sa pulong sa Ginoo nga ang tithe is the 10th and the offering is kanang response sa imuhang gugma, sa imuhang sa gihimo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Daghan kay gihimo ang Ginoo sa atong kinabuhi mo nang ingon sa atong pulong nga bulahan ta nga iyang gipili kay iya tang gipiyalan sa tanang butangan na aning kalibutana. Amen ba? Unsa man na nga naani mo karon, acknowledge it igsoon nga kanang gipiyan na sa Ginoo nato, gipiyan na sa Ginoo nimo. I-acknowledge na nga gisaligan ta sa Ginoo sa tanang butang, may it sa financial, sa material, sa buluhaton. No, inana ang pagsalig sa Ginoo sa atong kinabuhi mo na nga kuanta ka ng mahimutang kasaligan po sa tanan nga atong nadawat. Amen ba? So kanang subo nga kanang naay mga tao nga wala pa jud sila nakabalo unsa ang tithing, pero salamat diningog ang kuanda daw, ang pastor daw marato. Hallelujah. Ato ang pastor gipanalangina igsoon. Ug apil ta sa panalangin tungod kay kitang tanan ning sugot. Gipiyalan ta sa Ginoo aning tanan. Amen, amen. Hallelujah, panindog mo. Ituboy ng imuhang dala. Unsa man na imong gidala. Tithe offering, first fruit, G12 offering, tanan nga naglangkob nga kana bitang from your heart, from our hearts nga malipay ta nga muhatag unsay gipiyal sa Ginoo nato, mauli nato ang unsay iyaha ug mahatag nato ang unsa pa man ang kanang expression nimo sa imong gugma thanksgiving di sa Ginoo. Hallelujah. Yes, Lord. Salamat kayo Ginoo sa imong pulong. Lord, bulahan mi Ginoo. We're so blessed, Lord, nga ikaw among Diyos, nga nakailami nimo sa pinakalalumpa Ginoo, nga imuhang pagpadayag kanamo. Kinsa ka sa among kinabuhi. Nga sa tanan, Lord God, nga amo akaron, Lord, gi-enjoy Ginoo. Lord, we acknowledge it comes from you, O God. Salamat kaayo Ginoo sa mga salapian ng bahin nga imong gipiyal namo. Lord, kasaligan mi nga mobalik unsay para sa imo ug kasaligan po mi malipayon po mi gihatag. Labaw pa Ginoo sa unsay gi-express sa amo ang kasing-kasing o Dios. Salamat Ginoo sa mga panarbaho nga imuhang gipiyal namo nga mo is source of income. Salamat o Dios sa mga negosyo. Salamat Ginoo sa
sa kaalam sa mga estudyante. Lord God, madawat yun nila, Ginoo. Madawat yun namo, Lord God. Ang party, Ginoo, nga imuha, Lord God. Gi-share sa amuag, iatag sa amuag. Gipiyan nimo sa amuag, Ginoo. Salamat kaayo, O Dios. Lord, panalangini ang tanan, Lord God. Even, Lord God, sa mga katawhan nimo, Ginoo, nga nawad-an og paglaom tungod apektado sa pandemic. Lord God, ikaw among paglaom, ikaw among hope, Lord God. Ikaw, Ginoo, ang kasaligan namo nga Dios. Lord, salamat kaayo, O Dios. We just thank you for everything, oh God. Dalagon ka ikaw ang tag-iya sa tanan. Sa ngalan ni Jesus. Amen, oh amen. Let's give. Mayong buntag sa tanan, it's good to be in the house of the Lord. Once again, amen. Hallelujah. Tapika imong tapad, ingna siya palihog nga August na gyud. Hallelujah. And my declaration karong bulan sa August, nga dili ta makasinati og pandemic, dili ta makasinati og crisis, but ang atoang masinatian diha sa Ginoo is dagaya nga panalangin. Hallelujah, tubag sa mga pag-ampo. Amen. Hallelujah. Ug ato ang gi-welcome ang presensya sa Ginoo karong buntaga. Pwede ba hatagan nato siya sa makusog nga pagpakpak mga igsoon sa iyang pagkamaayo sa ato ang kinabuhi. I know there's more than that. Come on, let's praise Him. Hallelujah. We give you praise, Lord. We adore you, God Jesus. Hallelujah, and just welcome everyone karong kabuntagon sa ato ang panimbahon ug dili po nato kalimtan sa pag-abi-abi. I know natay mga bisita karong buntaga. So if you are first timer nga mong nakauban karong buntaga, ako kang gihangyo sa pagtindog, mag-startan ring nga dapita. Nabay karon pa nga nakasimba, nakauban na mo. Please palihog sa pagtindog. Come on. Wala. How about this side? Nabatay bisita. Wow. Padayon sa pagtindog. Welcome po. Napay bata. How about this side? Hallelujah. Wala. So we have only 2 visitor. Alright. Alang sa ato ang mga bisita. Even if we have 2 visitor, muyon ko sa inyo ha, kamo ang resulta sa amo ang mga pag-ampo. Amen? Hallelujah. So, in behalf sa Happy Church family, together with Senior Pastor, Pastoralita Aliman, amo mong gi-welcome, amo mong gi-abi-abi. And our prayer is makauban mo na mo next Sunday sa pagsimba diya sa buhi nga Ginoo. Once again, ato siyang pakpakan mga igsoon. Hallelujah. Palihog ko sa paglingkod. And we have some highlights. Okay, this is mga activities na nahitabo from Monday to Saturday, mga 9 meetings sa mga daughter churches, mga pastors from daughter churches, headed by Pastor Maning Sujang. And also, napoy 144 mentoring sa mga leaders. Act driven sa ilang 15th anniversary na himong successful nga event.
Once again, atong pakpakan ng mga morning prayer. Ayaw kalimot, every Saturday morning prayer, mag-start alas 6 sa buntag. So please join. Hallelujah. So before the Word of God, gamay lang a reminder, please refrain from adto sa CR para dili ta maka-disturbo. Kung makaya pa, pagkahuman na lang sa Word, pwede ta makato sa CR. And also, ang ato ang mga cellphone, please, ato ang i-mute mode para dili ka ma-disturb sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Andam na ba ta maminaw sa pulong sa Ginoo? Ay, Talentsville pa diyan. Let's welcome na special presentation ang Talentsville. Atong pakpakan mga igsoon. You steady me, slow and sweet. We sway, take the lead, and I will follow. Finally ready now to close my eyes and just believe that you won't lead me where you don't go. When my faith gets tired and my hope seems lost, you spin me round and round and remind me of that song, the one you wrote for me. And we dance, oh, we dance. And I've been sold to pick up my sword and fight for love. Little did I know the love had won for me. Here in your arms, you seal my heart again, and I breathe you in like I never breathed till now. When my faith gets tired and my hope seems lost, you spin me around and around and remind me of that song, the one you wrote for me. And we dance, oh, we dance. And I will lock eyes with the one who's ransomed me, the one who gave me joy from morning. And I will lock eyes with the one who's chosen me, the one who set my feet to dancing. Oh, I will lock eyes with the one who's ransomed me, the one who gave me joy from morning. You're giving me joy. Oh, I will lock eyes with the one who's chosen me, the one who set my feet to dancing. Oh, we dance, we dance, set my feet to dance. Oh, we're dancing, you spin me round and round. Oh, we dance, we dance. Oh, you set my feet to dancing. Oh, we dance, just you and me, just you and me. Once again, Talentsville family! Hallelujah. Ang anda maminaw sa pulong sa Ginoo. Muyog, amen.
Hallelujah. Let's welcome our very own Pinalangga Pastora Lita Aliman. Atong pakpakan mga igsoon. Praise. Siguro. Praise. Good morning! Mount of August, good morning! Kaway-kaway sa mga kamot! Woo! Mga madaugon nga kamot, raise kayo mga igsoon. Sige, patas, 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 patas. Woo! Mao na yung mga madaugon. Salamat sa Ginoo. Kumusta man mo? Yes! Kausapag yun. Ready, go. I'm happy. I'm prosperous. And I'm wise. Salamat sa Ginoo. It's month of August. Sunod bulan na po. Dali ra po kahit kami og bear, no? Pag abot sa bear, mutapos na yun ang 2021. Salamat sa Ginoo. Kay murag wala lay pandemic. Bisag gatabon atong mga naong. Pero ang grasya sa Ginoo sufisyente kaayo sa matag usa ka nato. Nakabot na sa bulan sa August tungod kay ang grasya sa Ginoo nagapamuhat sa atong kinabuhi. Now, kung wala pang grasya sa Dios, di mo nakalingkod diha karon ba? Kay daghang kay tanggi atubang, daghang kaayong kagubot sa kalibutan. But salamat nga namatuto ta sa pulong sa Ginoo. O ang pulong sa Dios nga nag-ingon, ang akong grasya sufisyente para kaninyo. So kada gyud adlaw, the grace of God is sufficient. Kung ka grace, but pasabot, makahimo ta. Makahimo ta pag kinabuhi pa. Sa mga lumabay pag yun mga adlaw, no? Makahimo gyapon ta pag kinabuhi. Strong sa pagtuo, maayong panglawas. Gitagbo sa Dios ang pinagpagkinahanglan tungod kay miani si Jesus diri sa kalibutan. Siya ang grace, siya nagdala siya grasya ug siya ang kamatuoran. So salamat sa grasya sa Dios ni atang tanan para saluhan ang pulong sa Ginoo karong buntaga bisan sa atong mga online nga mga kaigsuonan. Gialaw na nato sa bulan of August ang pagsimba sa 13 years old above diri sa hall. 13 above. O sa silong, 7 years old to 12 sa atong children's church. So, dili lang sa gyud ta magdala og mga babies, no, mga 6 years old to below, tungod kay para ra pud na sa safety sa atong mga kabataan. So, manindog mo palihog mga igsoon for the word of God. Book of John, John chapter 15. Juan Kapitulo 15, magsugod ta sa 12 to 14. Dayon mulaktaw ta sa verse 17. John chapter 15, verse 12 to 14 and 17. Basahan ako sa English, sa New Living Testament. This is my commandment. Love each other in the same way I have loved you. There is no greater love than to lay down one's life for one's own friends. You are my friends if you do what I command you to do. Verse 17, this is my command, love each other. Kini mao ang akong sugo, paghigugmaay kamo sa mga ako na higugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang higala mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Kamo akong mga higala kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Verse 17. Kini ang mao ang sugo ko kaninyo paghigugma ay kamo. Ang tanan mag-ingog paghigugma ay kamo. Father God, salamat kayo ni anak nga pulong. Paghigugmaay, maghigugmaay kami. Salamat Lord nga ang paghigugma, dili pagbati. Kundi ang paghigugma Ginoo, nga imong gisugo namo, gikan kana kanimo. Ikaw ang gugma. O kana, ikaw nga gugma, mipuyo sa among makinabuhi. Aron ikaw nga gugma, mahimo namong makinabuhi.
aron ang matag usa ka namo nga sakop sa pamilya nimo mahimo ning kinaiyan namo ug matuman namo ang imong sugo sa matag usa ka namo. Magigugmaay kami sa usag-usa. Thank you for your word this morning, God. Thank you, Spirit of God. Salamat, Lord, nga na-open na mi sa imong pulong, sadang misulod mi sa imong presence. Kaya sa imong presence, Lord, naglihok ka sa among kasing-kasing, aron ma-ready mi sa imong pulong. Lord, among dawaton ni, o kani nga kuman, by your grace, mahimo ni namo, ingon nga party, ani nga local nga iglesia. We give you praise for your word. Salamat, Ginoo, sa imong pagpamuhat karong buntaga. Sa ngalan ni Jesus, anta na may praise the Lord. Malingkod mo mga igsoon. Ako ning giuluhan og love one another, dayon / cell group. Love one another / ano na, cell group. Okay. Matag usa ka nato nga natawo ning kalibutana, natawo ta sa usa ka pamilya. Hello, hello, hello. Walay natawo diri sa liki sa kawayan. Natawo tang tanan sa usa ka pamilya. Ug ang pamilya diin kita natawo, naglangkob kini sa community. So, sa usa ka barangay, dunay mga family, composes of family. No? So, sa barangay Santa Maria, nahimo ni siyang komunidad because of families. So, ang naglangkob sa barangay, ang mga pamilya, then mga barangay naglangkob sa usa ka lungsod or syudad, ug naglangkob ni sa nasod sa Pilipinas, ang mga pamilya, di lang sa Pilipinas, kundi sa tibuok kalibutan. Igsuon ko diya sa Ginoo, ingon nga natawo ta sa pamilya, parihas pud ni sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Sa dihang nakadungog ka sa maing balita about Jesus, gibuhat nga dito sa cross, may tungod sa kahimtang sa tao, nga ang tao nakapanunod og sala, ug ang bugtong solusyon sa sala, mao ang sakripisyo ni Jesus dito sa cross, ang bayad sa atong mga sala. Ug sa diyang midawat ta kang Ginoong Jesus, sa diyang mituo ta kaniya, nakadawat ta og kaluwasan. Nakabaton ta sa kaluwasan, but pasabot og kaluwasan, natangtang ta sa gahom sa sala, og nakabaton ta bag-ong sinugdanan nga magkinabuhi tang matarong atubangan sa Ginoo. So, nahimo tang nakadawat sa kaluwasan og nahimo tang anak sa Dios. Please, ang aircon rin tubangan, ipalong. Please, ventilador, please. Kahit kuan kayo. Tugnaw na jud kayo. Hallelujah. Thank you, Lord. Okay. Sama sa giingon sa pulong sa Ginoo, sa John chapter 1, verse 12. Sa tanan nga midawat og mituo kaniya. Kinsay nang kaniya? Si Jesus. Sa tanang mituo og midawat kaniya, nahimong, gitagaag katungod nga mahimong, anak sa Diyos. Magsaba daw ang mga anak sa Diyos, be? Yes. So, ang kaluwasan, mo'y nakahimo natong matawag nga mga anak sa Diyos. O nag-ingon po ang John chapter 3 nga importante kayo nga kita ma-born again. Amen? No? Ingon siya, kinahanglan ma-born again ta in the Spirit. Sa to pa, doon na day pagpakatao diha sa pamilya nga physical, ug napoy pagpakatao diha sa pamilya spiritual. Okay? So, kita na to nga ang tao, ingon ang Biblia sa John chapter 3, nga kinahanglan ma-born again ta. No? Born again. Ato pa, ingon ta born again, ikaduha ta matao. So, una na tong pagkatao diri sa kalibutan, is pinagi sa atong pamilya, sa atong ginikanan. Punsa diyang miabot ang maing balita na to. Dahil miabot ang kaluwasan na to. O nakabaton ta sa katungod nga mahimong anak sa Diyos, na tao ta diha sa espiritual nga pamilya. So igsuon ko diha sa Ginoo, ang Dios di ay dunay pamilya diri sa kalibutan. The family of God. Duna siya'y pamilya nga niya hangtod karon. Since the beginning of the church, sa sinugdan sa iglesia sa Book of Acts, diin nagsugod ang
parte or nasakop nga pamilya hangtod karon. Gitawag ni siya local church. So kaning local church, usaning local church sa Pagadian kaning Happy Church, naglangkob ta sa katilingban sa mga magtotoo diri sa Pagadian, diri sa Pilipinas, diri sa Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Ang kalahian sa pamilya nga espiritual, wala siya specific location. Wala siya lugar. Kay espirituhanon man ang pagkasakop sa atong pamilya. Ingon nga sakop ta sa espiritual nga mga pamilya. So ang pamilya sa Dios nakatap sa tibuok kalibutan. No? Spiritual, wala siya masiklod sa usa ka balay. Kung dili matag magtotoo, matag midawat ni Kristo nga ginugman luluwas, matag na born again in the Spirit, is part of the family of God. Parte na ba ka sa pamilya sa Diyos? Mauna imong naimutangan, espirituanon. So doon na di mga igsuon sa physical, sa ato pa sa atong pagkataod sa kalibutan, ug doon na po tayo igsuon sa espiritual. Mauna imong kauban karon nga nagsimba sa espiritu ug kamatuoran. Igsuon ingon nga mga magtotoo ni Kristo, ingon nga mga anak sa Dios, ni ata nagpuyo sa Pagadian, pinaagi usab sa pag-reach out sa inyo ha, pagkadungog ninyo sa inyong sa maayong balita, nasakop ta sa pamilya sa Happy Church. So, ni aka karon nasakop sa specific nga pamilya, gitawag ni natog Happy Church family. Usa lang ta dire sa local church nga naglangkob sa mga totoo diha ni Kristo. So, usa ta ka local church. Ingon nga sakop sa pamilya, usa ta sa nakadawat sa mando sa Dios. We are commanded by God. Kaning ginubay sa book of John chapter 15, nakikistorya si Jesus sa iyang mga tinunan. Insya ako ang matuod nga paras, kamo ang mga sanga. No? So, gi-explain niya ang koneksyon sa mga tawong magtotoo ni Kristo. Mga na-born again. The same ra niya, magtotoo ni Kristo, naluwas, mga born again. Yun siya, unsay koneksyon na to kang Kristo. O ingon siya, aron mahinpit akong kalipay, I will give you a command. Gitagaan niya og sugo ang mga taong nakabaton og pagtuo kaniya. Og ang command niya is to love one another. So gisugo ta niya, ingon nga sakop sa pamilya niya, nga nakatap sa tibuok kalibutan, usarata ang Happy Church family. We are commanded to love one another. Kini nga mando, to love one another. Listen, iksona, imposible ni natong matuman kung dili ta mahisakop sa usa ka gagmay nga grupo nga gitawag og cell group. Dili ni nato mahimong matuman nga sugo sa Ginoo kung taman rata sa Sunday celebration. Mao na nga karong buntaga, open your heart tungod kay kani nga mando sa pag-love one another, mahimo rang ni siyang mas tuman nato kung mahimo tang kaparte, dili lang sa Sunday celebration, kung dili bisan pa sa atong weekly, sa atong sinimana nga kinabuhi diri sa kalibutan. Makiskot man ko karong buntaga nga ang katumanan sa pagtuman sa mando to love one another is through our cell group. Mangutana siguro mo, unsa man gyud ng cell group? What do you mean by cell? Kung ka grupo, no? So, what do you mean by cell? Asam na akong gitanaw ang word nga cell. Cell is the basic building blocks of all living things. Kanida ang atong lawas, naglangkob di ay ni og cell. So, sa atong sulod sa atong lawas, we are composed of cells. Mga cells. Lain pag yun nga meaning sa cell, cell have many parts. So sa atong sulod sa atong lawas, na cell on dagkang kaing parte. I-describe ni, each with different function. So lain-lahi ang katungdanan sa atong cell, sa sulod sa atong lawas, nagiskot ko ani may tungod sa mga buhi nga mga binuhat. Then
gitawag ni siya sa organel, no, sa sistema sa atong lawas. Kini siya dunay specific structure that perform certain tasks within the cell. Ato pa sa atong sulod sa atong lawas dunay lahi-lahi nga cell na naglihok diha para ang kinabuhi magpadayon sa paglungtad diri sa kalibutan. Ug kini nga cell mao po ni ang gikuhaan sa terminology sa pamilya sa Dios. Ato po ning gikuha, dili po aksidente nga ginganlan nato cell group ang matag weekly nato nga panagtigom ingon nga parte sa pamilya sa Dios. Minalang ta maigsoon, dawat mo? Amen? Matag panahon sa Domingo, ang tanang sakop sa cell group, grupo, nga magtigom, kausaso sa kasimana, Monday, Tuesday, Wednesday, kining grupo nga magtigom once a week, mauni ang grupo nga magtigom every Sunday. Ipatasin mong kamot kung parte ba ka sa cell group within the week. Most of us, sagara. So, ang atong panagtigom sa weekly, atong gihato diri para gitawag ni natog Sunday celebration. Mag-abot tanan ang mga sakop sa cell group, magsimba sa Dios matag Sunday. Pero within the week, dunay matag simana nga pagtigom nga gitawag og cell group. Mga grupo ni sa mga nagsimba sa Domingo, 12, 6, 1, 2, no, grupo-grupo ni nga magkita ay usay diri sa church, usay dito sa balay, usay dito sa kananan, no? Kay dunay panag-execute pagtuman sa command sa Ginoo to love one another. Okay. Igsoon ang cell group wala malimitahi. Okay. Ang cell group wala lang malimitahi sa Sunday or sinimana nga tigom, kundili ni ay dakong gibuhat ang Dios sa matag usangan ay sakop ni ini. Balikon nako. Ang cell group wala malimite sa weekly nga nagtigom. Tuesday, Wednesday, Monday, Thursday. Kay sa Thursday kay wayak man na. Wala siya malimite diha tungod kay sa dihang magkinabuhi na ang mga sakop sa cell group, dunay connection sa usag-usa. Dili tuod nagpuyo sa kabalay, but ang ilang panagkauban sa midweek, unya nagkitaay og Sunday, wala lang malimite diha kundi dunay dakong banding nga nahitabo ingon nga parte sa espiritual nga pamilya. Namangutana siguro, ngano man kinahanglan man gyud ang matag usa ka nato may sakop sa cell group. Ang matag magtutuo, may sakop sa gagmay nga grupo. Kay usahay, mangutana siguro ta, nganong kinahanglan pa man ko, nga mutigong pa man ko og sinima na. Nganong, dili ra ba, kanang okay na kung Sunday? No? Kaya Sunday lang yung kumutigom. Nganong importante man, ang cell group. Igsoon, open your heart this morning para makita nimo ang katungod nimo ingon nga sakop sa pamilya sa Dios ug imo pong makinabuhi ug imo pong matuman ang sugo sa Ginoo to love one another. Number 1, nganong importante alang kanatong matag-usa nga nahimong aktibo sa cell group ug ang uban nga ning undang na sa pagtigom sa cell group. I pray nga dili nimo i-close imong kaugalingon ug kung ikaw wala pa gyud masakop sa cell group, aktibo ka ka Sunday celebration. Ako kang ang pulong sa Ginoo magministeryo karong buntaga unsa ka importante kining panagtigom sa midweek. Number 1, cell group takes care of people inside. Ang cell group, ang grupo sa mga tawo nga magtigom kausaw sa kasimana, mao ni say nag-atiman sa mga tawo nga nagtigom kada Sunday. Gusto ba kang mag-atiman? Gusto ba kang maatiman? Ug mag-atiman? So, diha sa cell group, dunay pag-atimanay ug dunay muatiman ug maatiman. No? So, ingon sa Luke chapter 10, verse 33 to 35.
Luke chapter 10, 33 to 35. Sugilanon ni sa usa ka tawo nga gitulisan. Kapasama mo ani, no? Nangutana man gud tong Parisiyo kinsa iyang silingan. Dayon ning sugilon si Jesus nga dunay usa ka tawo nga gitulisan ning kanaog siya gikan sa asus napita den ninaog siya ning gitulisan siya samtang nagbiyahe siya. Dayon dunay miagi nga pare, dayon igo lang ning lantaw, wala mo care. Dayon dunay ning agi nga pila to kabok ang mingagi pero wala mo pansin sa ditulisan. Ug sa katapusan miagi ang usa ka Samaritanhon. Samaritan nga lalaki. Ug samtang akong basahon ingon siya diri, verse 33. May usa ka Samaritanhon nga nagpanaw ni atong dalana. Diin katong tawo nga natulisan. Nahiagi siya sa taong gitulisan. Sa pagkakita niya sa tawo, naluoy siya kaniya. Ug gibubuan niya glana, ug bino ang iyang mga samad. Ug gibugkusan. Wala lang to taman dito. Gipasakay niya ang tao sa iyahang hayop. Siguro kamilyo or kabayo ba? Gipasakay ang tao, gihatod ngadto sa usa ka balay, abutanan ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma, mihatag siya 2 ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon. Atiman na siya ug inigbalik nako dinhi, bayran ko ikaw sa imong nagasto. Kini nga sulgilanon, usa ni siya kapag hulagway sa matag usa ka nato. Miagi tang tanan ani, gitulisan ta. Gitulisan ta sa kalinaw, gitulisan ta sa kalipay, gitulisan ta sa panalapi, gitulisan ta sa dakang paagi. Kinsa may tulisan? Ang yawa. No? Ako I know nga naka-experience mo ani ang katulisan. Unsa di ang gibuhat sa yawa sa kinabuhi sa tawo? Mikawat, mipatay ug milaglag. So kita ang hulagway aning tawo nga tulisan. Salamat sa Ginoo. Amen. Palakpakan nato si Lord Jesus. Nakakita siya personally sa mga tagusan nato. Ug naluoy siya kanato. Ako gikaluyan ko niya. Nga nagtanaw siya nako nga luspad na kayo akong itsura. Wala na ko'y hope. Grabing torture sa yawa. Nakitaan ko niya. Nakitaan ka niya. Personally siyang may extend sa iyang kaluoy ni mo. Wala lang siya nakakita. But doon na siya imugihimo. Naluoy siya sa matag usa ka nato. Ug matod pa sa sugilanon, dili lang siya naluoy ug nakakita, kung dili gidihugan ta niya. Sa dihang nakitaan ta niya, sa dihang iyatang gisave, iyatang gidihugan sa lana. Iyang gipapuyo, iyang presensya sa atong kinabuhi. Lana represents the Holy Spirit. Okay. Ihatang grabe si Jesus, no? Ihatang giatiman. Ihatang gidihugan sa lana. Ihatang gipuno sa kalipay. Napuno ba ka sa kalipay sa diyang nakaplagan ka sa Ginoo? Lahi ang atong kinabuhi sa una. Ihatang gipuno sa kalipay. Giayo niya ang atong kinabuhi. Usa ko sa na-repair. Gikuan ko sa Ginoo. Kanang iyang gikuan akong kinabuhi, iyang totally bag-o. It's na, dili na ang daan, kundi ang bag-o na ang kinabuhi. Trabaho sa Ginoo. Apan dili taman ra diha ang personal nga gibuhat ni Jesus, iyatang gihatod sa usa ka tigumanan. Gihatod ka diri sa Ginoo. Gikonek ka diri sa usa ka tigumanan aron maatiman ta spiritually. Gihatod ka. Dili aksidente nga nahimo kang kaparte sa Happy Church. Gihatod ka diri for a purpose. Maatimanta. Ug makaatimanta. Mag-atimanay ta sa usag-usa. God raised up. Ang Diyos nag-raise up og pastor. Unsa man ning pastor? Ang pastor is shepherd
co-shepherd, magbalantay. Doon na di ay ang Ginoo gi-raise up ug magbalantay nato sa atong espiritual nga kinabuhi. Ug salamat kay sa Ginoo igsoon. Hallelujah. Ang tanan nga naluwas nakabatunag magbalantay sa ilang kalag. Si Jesus ang magbalantay sa tong kalag. Pero physically, doon na po siya gigamit nga pastor para ang matag usa ka nato mahimong mabantayan sa tong espiritual nga kinabuhi. Apan daghan man kayo ta. Imagine na naglangkob ang 3 services nato. Apil ang online. Niabot nag 1,400. Wapit na tag 1,500. Sa kadaghan nato, dili makaya ni Pastor Aliman. Dili makaya ang pagkatiman. And God raised up 12 men, 12 women, network pastors para ang matag-usa ka nato mahimong ma-oversee o maatiman. Palakpakan nato ato mga network pastors. Kinanglan makabaluta igsoon nga dili ta pwedeng mag-inusara sa atong Christian life. We need a family. We need one another. Nagkinahanglan ka nako, nagkinahanglan ko nimo. Kay kining atong kinabuhi nga kini nga kinabuhi nga gikuan sa Ginoo sa ato, gipiyal sa Ginoo nato. Hallelujah. Mauni siya gamiton sa Ginoo, gamiton ta sa usag-usa aron mapakita nato ang gugma sa Dios kaniya nato. Ato siyang kanang ma-display nato, atong mabuhat unsay nadawat nato sa Ginoo, mahimo po natong mahatag para sa usag-usa. Okay? So, mapakita ang gugma ni Jesus nato sa usag-usa. Unsaon nato pagpakita sa atong gugma sa usag-usa? It's by caring one another. Loving is caring. Ang tanan mingog, loving is caring. Lisod pud kayo. Ang taong na gugma pero wala magtagad. Unsa man imong tawagan na fake na nga gugma. Oh. So, mapakita nato ang pag-atiman. O kanang mapakinata ang gugma sa Dios pinagi sa usag-usag pag-atiman sa usag-usa kay matag-usa nato ni agi gyud ta og bag-ong na tao diya sa espiritu. Mga bag-ong Christian. No, samtang nagtubo ta, ning adult na, ning hamtong ta, kita na ang katong bag-o nahimong nagproseso, mahimo na pong makaatiman. Because baliko nako, loving is caring igsoon. Ug diha lang na nimo ma-experience, diha kung masakop ka sa usa ka cell group. Niya pa ang yawa diri sa kalibutan. Importante kay makasabuta nga niya ang atong kaaway. Naanata sa Ginoo pero naapag gyud ang yawa nga gustong musakmit nato balik diha kaniya. Mupahilayo ka nato gikan sa Ginoo. Busa kinahanglang tag kauban to fight for us. Para mulaban nato. To fight in behalf of us. Siguro sa di nato kaya. Salamat nga tayo igsoon. Igsoong babae, lalaki. Nga mulaban nato. Mo fight sa atong pagtuo. Mutabang nato. Aron makapadayon ta diha sa Ginoo. And we have this accountability. Manubag ta sa usag-usa. Doon na tayo panubagon. Doon na ko'y panubagon nimo. Doon na po kayo panubagon sa kuha. So baliko na ako. Caring is loving one another. So, anong importante ang cell group? Tungod kay naa ang pagtinagdanay sa sulod sa cell group. Palihog ko sa picture, nabay tao diha. Mao ni siya ang picture sa atong cell group. Yan. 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 Sa pandemic, nag-online, okay? Wala siya mababagi sa pandemic. This is called the cell group. A group of people nga nag-meet every week. Unsa? Mag-atimanay sa usag-usa. Usa ka purpose sa Ginoo nga atong mapakita ang atong pag-atimanay sa usag-usa. Kabalo ka igsoon sa ubang mga nasod, diin wala nagitugutan ang simba sa Sunday. Diha na sila magtigom sa ilang cell group.
Mag-text na sila, asa sila mag-abot. And sama sa usa gamay nga panagtigom, magsimba. Gitawag na siya, simbalay. Ug ang tanang parte sa cell group, nagtigom para magsimba sa Ginoo. Ug sa diyang i-open na po ang pagsimba, maggrupo. Pareha ko sa atong gibuhat. Sa pandemic, kabalo ba ka sa pandemic, kung naundang ang cell group, wala. Nag-online ang matag-usa. Para makakonect sa usag-usa, maghibal-anay sa usag-usa, unsay sitwasyon sa usag-usa. Ito kay importante ta atubangan sa Dios. Hallelujah. Nganong mukir mangyud ta sa usag-usa? Nganong man nga mutagad pa mangyud? Nganong mupakita man ko pag-atiman nimo, umatiman po kanako. Why? Number 1, because God commanded us. Gisugo ta sa Dios. Nganong maghigugmaay? Ngano nga magtinagdanay ta? Nganong maghigugmaay ta? Pinaagi sa atong cell group tungod kay sugo na sa Dios. 2 John chapter 1 verse 6. Sugo sa Dios, it's God's command to love one another. So sa cell group, diha ta makapakita sa pagigugmaay sa usag-usa. 2 John 1:6, love means, mao ni ang gugma, doing what God has commanded us. Pagbuhat, unsay gisugo sa Dios nato. And He has commanded us to love one another, just as you heard from the beginning. Yang sugo nato, higugma, maghigugmaay, magtinaginanay, mag-atimanta sa usag-usa. So, loving is doing. Ang tanan mo yung loving is doing. Ato pa, love is an action word. Ato pa, diha nimong papakita ang imuhang pagtagad, imong kahangawa, mapakita nimo sa imong igsuon diha sa cell group. Tungod kay kining Sunday celebration, dili na to na siya mabuhat dire. Kay humantag paminaw sa pulong sa Ginoo, manguli na ta. But ang cell group, wala siya malimitahi sa midweek ra, kundi balikon ako, dunay connection ang usag-usa. Another verse, okay. Another verse, 1 John chapter 3 verse 23. 1 John chapter 3 verse 23. And this is His commandment. Mao ni ang sugo. We must believe in the name of His Son. Mutuo ta sa ngalan sa iyang anak, Jesus Christ, and love one another just as He commanded us. Kinsa may gisugo niya ani? To love one another. Ikaw ug ako. Matag-usa na to nga parte sa pamilya sa Dios. Letter B, underneath sa cell group that cares. Letter B, why we care with one another diya sa cell group. Because it testify that we are Jesus' disciples. Nganong maghigugmay ta? Nganong mag-atimanay ta? Nganong mahangawa ko, nablong ko'y concern nimo sa imong spiritual life? Ngano? Tungod kay nagtestimonyo ni nga ikaw disipulo ni Kristo. Juan 13:35. John 13:35. Your love for one another will prove to the world that you are my disciples. Ang inyong gugma sa usag-usa, ang inyong pag-atimanay sa usag-usa, nag-prove, nagpamatuod nga kamo akong mga tinunan. Sa ato pa igsoon, dili lang taman diri ang atong koneksyon sa panagsimba nato. Hiniusa tang magdayeg, hiniusa tang maminaw. But sa atong tigong matagsimana, naadi ay impact ani. Naadi ay ang tao makakita ani biyan sa ato ang siguro sa atong panabot. Nagtigom ra ta, nag-cell group ta, nag-rejoice ta sa atong mga kauban sa atong mga sakop sa atong cell group. But ingon siya, nag-prove ni sa kalibutan. So ang kalibutan, unsa may mga tawanan ni? Domingo diri na nagtigom, unya Lunes nagtigom na pud, Martes nagtigom, Miyerkules ingon si Jesus. It proves to the world. Ang kalibutan nagpamatuod ni nga kamo akong tinunan. Salamat sa Ginoo sa tinunan ni Kristo. Palakpakan nato siya igsoon. Sa ato pa igsoon, sa imong paghatag sa imuhang kaugalingon, sa imong paghatag sa imong panahon, sa imong paghatag sa imuhang talento, sa imong naan nimo diha sa sakop sa cell group.
proves that we are the disciple of Christ. Dayon, makatuman ta sa command ni Jesus. Letter C, under number 1. Loving one another is Jesus' teaching. Gitudlo ni Jesus ni. Dili ni pagpanudlo sa Happy Church. Gigamit lang ta. Gitudlo na ni Jesus. Diri sa 1 Thessalonians 4:9. 1 Thessalonians 4:9. But we don't need to write to you. Wa naman kinanglan nga magsulat ko ninyo about the importance may tungod sa kahinungdanon sa loving one another. For God Himself, ang Diyos mismo, has taught you to love one another. Sato pa, gitudluan ta, mga tinunan sa Ginoo, mga magtutuo ni Kristo, mga born again believers, unsa gitudlo niya nato? Love one another. So this is Jesus' teaching. Nato pa, kung mahimo kang kaparte ni ini, you fulfill the teaching of Jesus. Natudluan ka. Imong gituman ang gitudlo ni Ginoong Jesus. Number 2, why sa cell group? Nganong kinahanglan mahimo tang kaparte sa gagmay nga grupo? Number 2, cell group meets people's need in the church. Ang cell group nagtagbo sa pagkinahanglan sa matag usa diri sa simbahan, diri sa iglesia. Naaba kay pagkinahanglan? Naabay pagkinahanglan? Spiritual tanang area. Dili man kakasulti sa imong tapat karon. Kamoy kay sister, nabakoy pagkinahanglan ko, di man kakastorya. Taman raman kayo, maani man ta diri for a celebration. But dito sa cell group, dito na to matagbo ang pakinahanglan sa matag usa. Ang cell leaders kanang nagdumala sa cell group takes care of the people under their cell. Mao na siya ang nag-atiman. Sa 6 katawo nga siya ang nag-leader, sa 12 katawo nga siya ang nag-leader, siya ang nagtiman. Leaders are there to take care of the people whom Jesus loves. Gilab ka ni Jesus, amen? Angay kang atimanon, ug angay pud ko, dunay ko katungod mo atiman nimo. So diha sa cell group, dunay pag-atimanay. Unsa may need nato? Nga di nato masulti dire kung panahon sa panimbahon. Daghang kayo tang need. We need prayer. Igsoon, kinahanglan kag prayer every day. Dunay mo support nimo sa prayer. Kinahanglan ba kag prayer? Ako kinahanglan ko. Salamat ko. Tungod kay nagampo ko sa akong 24 network pastor. Ako ni sangya po every day. Kung musulod ko sa trono sa Ginoo every day. Kanang mga ngalan nila sa apelyido. Wa na, automatic na na. Bisag bali-balihon pa na ako sila. Because they are part of me. Then sila po nag-ampo na ako. O kanipong mga under nila, ila pong giampo. So doon ay chain of prayer. Mauna, nga ni ata, naka-exist pa ta karon sa kadaghan ng itong mga pagsulay nga niabot kung nakakaparty sa cell. Because someone prayed for you. Because prayer sustains us. Kung wala kita pag-ampo, kung ikaw ra isa, igsoon ko diya sa Ginoo, biktimahon diyo ta sa kalibutan o sa kaaway. But prayer, ang imong sa leader, ang imong network pastor, kung sakop ka sa 12, been praying for you. Kay mauna ang atong connection sa usa-usa. We need counseling. Kinahanglan tagpanambakon. At sa mga kamoingon, amang ka mga yung panambagon. Adto sa mga taong wala ka matunog, Ginoo sa ilang kinabuhi. Duol ka sa imong leader, duol ka sa imong network pastor. Kung di nila kaya, si pastora ilang taon, i-handle ang case. Counseling, importante na to. Kaya daghang kayo mga problema usahin na to. Nga dili ni masulbad sa mga pamaagi sa tao, kundi pamaagi sa Diyos. Ugasa man ka na. Diha sa cell group. Sumuingon, kinanglan ni siya counseling, kay grabe kayong netabo siyang lat. Kung sige, ato nang i-counsel through the Word of God. We need counseling, we need encouragement, mga pagdasig, kinanglan ta pagdasig.
Ug importante kay ni nato, kinahanglan tagtabang in times of need. Sa cell group, grabe ang koneksyon. Nung sampulan ta mo igsoon, one time, ang anak ni Mila, nagkinahanglan og dugo. Pila to ka bag, Mel? 5 ka bag sa dugo. Dito sa group chat sa network pastor, kinahanglan dugo, 5 ka bag. Pakatay dayon, kabalo ka, dali rin kaayo, natuyok ang pakilan sa dugo, ningdakan pa, milabaw pa sa 5 bags ang volunteer because of connection sa cell group. Nainamatyan, yes, report, nainamatyan dito. Okay, dispatch dito para, mga network pastor, mga cell leaders, ato dito, kanang mo kuan sa patay, mo service sa patay. Asa na, dili na sa Sunday, it's in the cell group. What importante kaayo, kasal, ang sangalan ani, dedication, tanan nga naglangkop sa imong life di sa Ginoo. Dunay mga tao ready nga mutabang. And this is church. Mauni ang kanit sa church. Mauni ang kahugpong nato. Di nato kuan natong kaugalingon. We need reminders, pahinumdom. Kinahanglan tagpahinumdom. Usay nasahi na tagdalan. Ndiya makita ta atong cell leaders, atong network pastor, mabalikan ta. Teaching, kinahanglan tagpagpanudlo. Kinahanglan tag socialization. Kanang party ba ka sa grupo, accepted ka. Amen ba? Di man ka maparty sa group. Ay, nagtiguman ko sa person. But when you're a part of a cell group, na ay socialization dito, na ay cell gathering, na ay pangaligog dagat, na ay celebration sa birthday, sa imuhang success sa imong life, no ay mo celebrate o ba nimo? Lahi kaayo ang usa ka pamilya sa gagmay nga grupo kaysa atong physical nga pamilya in a celebration. So igsoon, victories nimo. Dunay mentoring. Pagpanudlo, i-mentor ka. Dunay training. Og tanan ni siya matagbo sa cell group. Let's see the picture na to sa atong ayaw paspasi palihog cell group birthday celebration, corporate cell group, past please. Next, see? Nampuan sa iyang birthday, nag-celebrate. What more? Muna evangelistic cell, bagong mga nakadawat sa Ginoo. Okay. Mga network gathering. Naakay grupo nga makita nimo dili ay takiji igsoon. Dili ta kanang mga Kristohanon mura man nagpatay na, wa naman ay socialization, wala no. Dili igsoon. Pinaka wholesome ang panagtigom diha sa cell group. Mao na pinaka-safe nimo nga lugar. Kung naman kay grupo nga angay nimong masakop ka, the best is in the cell group. Because diha ka maka imong potential sa imong pagkakristohanon. Na diri sa Acts chapter 2 verse 42. Acts chapter 2 verse 42. All believers, ang tanan mingog all. Ang tanan magtutuo, devoted themselves to the apostles' teaching, to fellowship and sharing in meals and in prayer. Sa to pa, di lang di ay sa atong panahon. Sa panahon pa nilang sa book of Acts, sa bagong pagkatao sa pamilya sa Diyos, ang ilang ginabuhat, banding yun, caring yun, mapakita yun ang gugma. Ilang gidiboto, ilang kaugalingon sa pagpanudlo, sa fellowship, kaya fellowship, na ikaon, na ikaligog dagat, sa pa, na celebration, then sharing kinananay, dayon prayer. Hinugpo nga pagampo. Manang sa among cell group, kung Monday sa cell group, bisag kapoy kayo na ami para encourage me sa one another. Then human na mo prayer, human na mo kuan ngayon may prayer request. Unsa inyong ipaampo? Because diha na agud sa gugma man gud, matagko sa gugma sa dihang duna kay connection sa usa-usa. Number 3, cell group overcomes leadership limitations. Kanang sa cell group, diha ka magamit, mahimo kang makalid. Kana bitang ang church manggod malimitihan sa pagpangulo ba kung walay cell group. So diha sa cell group, ma-raise up gyud ang daghang tao para mahimong leader. Pinagi sa cell group.
cell group raise up leaders to lead. Sa cell group, i-raise up ka ingon nga mangulo ug mga tawo. Mga tawo nga 12, di pa kaabot sa 12, na is 6, na is 4, less than 4 or higher than 12, no? Na ay mo leader na to. Then sa sunod na po, ikaw na po mo leader. It's a privilege to serve God's people. Amen? Privilege ba? Pribilehiyo ba nga makaalagad sa usag-usang? Yes, it's a privilege. Dili siya kabugaton. No? Huna-huna agyud ni. Huna-hunaan ni kay pahuna-huna nako nimo. Sa dihang mo alagad ka sa imong igsoon, you are serving God. Listen. Sa diyang mo alagad ka sa imong igsoon, nag-alagad ka sa Dios. Tungod kay dili na nimo maalagaran ang Ginoo, pasanon pa nimong Ginoo nga naagpuyo naman ang Ginoo nimo, makaalagad ka sa gihigugma sa Ginoo. Mauna ang purpose sa cell group. Diri sa Exodus chapter 18 verse 21 to 22. Exodus 18, 21 to 22. Si Moses, nagpastor siya sa mga Hudiyo nga gikan sa Egypt. 1 million katao. Imagine ha? 1 million katao. Si Moses ray pastor. Gibisitaan siya sa iyang ugangan nga si Jethro. Pagkakita niya si Moses from the rising of the sun to the going down. Maglingkod lang si Moses kaya mga tao muduol niya unsay mulo, unsay kinahanglan, unsay problema, unsay kagubot. Maghusay si Moses rausa. So giingnan ni Jethro si Moses, ingon siya, Moses, pagkabugat imong bulaton, wala man kay panahon sa imong kaugalingon. Pagkadaghan og mga kinanglan ang mga tawo, munang ni-suggest siya. Siya mauni imong buhaton, Moses, pagpilig mga tawo nga may katakos, kanang may kahadlok sa Dios, kasagaran, kasaligan, ug dili masubornuhan. Ug unya, himuha silang leader, pangulo. Naay mangulo sa 1,000, 100, 50, 10, pinakaminos. Verse 22, mag-alagad sila, ingon nga permanenteng maghuhukom sa katawhan, isangat nila kanimo ang lisod nga problema, sila ray muhusay gagmay nga problema og bingkel-bingkel. Nining pagiga, mahimong sayon ang imong buluhaton ug makatabang sila kanimo. Isura siguro no, si Pastora ra 1,500 katao. Siya pa'y mag-atog lubong, siya pa'y mag-atog birthday, siya pa'y magdedicate og sakyanan. Unsa na ka? Mulungtad ba ka? Salamat sa Ginoo. Ang Dios naghatag og paagi. Diin ang matag usa mahimong magamit. Munang ingon nga nag-lead ko until this time, kay pagsugod sa church, ako'y mag-cell group, ako'y mag-Bible study, ako'y sa worship leader, ako'y mag-agtang sa pultahan, mangumusta, ako'y usher, ako'y manglimpyo. Pagsugod sa church, ako'y manglimpyo, ay namuli namin manglimpyo dahil, ako'y mag-usher, ako'y mag-uwan sa mga tao, usay mag-lead pa, nung mag-Bible study, tanan, atog kasal, atog, pasalamat sa Ginoo. God naghatag siyang way. Di ang matag usa na to, bisag unsa ta kadaghan, dunay nag-atimanay sa usag-usa. Palakpakan na to ang Dios aning igsoon. So igsoon ko diya sa Ginoo. Hallelujah. Makatabang sa buluhaton na raise up og mga leaders. Munang diri do na tay process, do na training, dunay agian, gikan sa post-encounter, moabot sa post-encounter, school of leaders, dayon kabalo na mag-cell group, dayon magunit na pug tawo, magsadyang ang gi-invite, mahimo niyang ma-cell group para ang matag usa nato dili makuha ag leadership ang sulod sa church. Ang tanan mahimong gagmay nga pastor sa gagmay nga panon. Tanaw na nato ang picture bi ni Pastor Juan ug kang Bebet sa ilahang kuan. Okay. Mga leadership, mga
pagpanudlo, mga mentoring sa sulod sa cell group. Okay. Then the last igsoon, cell group enlist and empower people. Sa cell group, mahimo kang ma-enlist ba, mahimo kang maparte, ug mahimo kang ma-empower, mabutang ka sa usa ka buluhaton diha sa buluhaton sa Ginoo. Diha sa cell group, gi-encourage ta to be greater. Mahimo tang masangkapan to serve in other ministry. Sama sa diri sa tuwa, do natay 10 workforce ministry. Kana asa na sila gikan na sila sa mga cell group. Nagamit no ang mga tawo no sa church, nagamit nga mga speakers sa Encounter Weekend, nagamit sa workforce, nagamit sa lain-lain nga area nga andam no nga mo love sa mga tawo, mo serve sa mga tawo. Ang cell group open sa tanan aron magamit sa Ginoo sa bisan unsang capacity. So diri igsoon sa cell group, salamat sa Ginoo nga di lang ta limitado bisan sa di lang ta limitado sa weekly nato nga tigom, kundi makaserve pa gyud sa Sundays or any activity nato sa church. So tan-aw na to ni i-empower sa cell group ang mga tao to serve God. Yan. Unsa ni siya nga kuan? Muna siyang kinatibukan nga workforce atong anniversary sa YAC. Kay kinatibukan na siya, pero amo nag-slice. Muna siya workforce ministries, pero wala tanan diri ana. Okay, please, next. Yan. Muna siya ang YAC band. Muna siya ang nag-support nato sa atong worship team. Pero napay duha ka team ani sa Sunday celebration. Team ni Jake o team ni Roxanne. Next. This is the Talentsville. Muna atong mga dancers. Asan sila gikan? From the cell group. Nagamit sila, na-empower sila. These are the compare. Muna sila ang mag-host. Sila ang host. Sige, next. Kanang balik ka na God, palihog. Kanang taas nga lalaki diya nga puti, ako nang apo perti nang shame kay na sa una. Pero makagats gyud siya nga naka-host. Maulawon pero sa diyang na-train, nagamit. Next. Sokor, mo na ito makita diya nga magpayong na to. Mo na siya, gikan na siya sa mga cell group. Qualify na sila from cell group. Next. Traffic po di ay, appeal tong traffic. Tech team, mo na itong mga tao na diha. Asa na gikan na sa mga cell group. Na-empower sila para magamit. Next. Okay. Ushers. Salamat sa mga ushers. No? Nga nagpahaluna na ito sa itong lingkuranan, magtindog. Sa una, dili na ang posisyon sa una, muakay gyud but karon because of pandemic, there the kani part lang ni sila ha, kay sa kuan mo ni sa anniversary mo ni sa YAC. And these are the marshal. Palakpakan na tutong tanan igsoon. These are the marshal, no? Di ra ni tanan, baliko nako ang naglid ani si Juji, di lang ni sila mao, daghan pa kaayong marshal. So, next pa? No more? Okay. Kani silang tanan, naglangkob ni sag almost 100 kapin. Mao ni siya ang workforce ministries nga gi-empower para makaserve sila sa matag usa kanato. Palakpakan nato ang workforce ministry. So, nganong kinahanglan magpadayon ta pagpasakop sa cell group because Jesus nag-exhort nato. Nagdasig si Jesus na nato. Continue to love one another. Nganong magpadayon ta? Because si Jesus mismo ningon, continue. Ang tanan mingog, continue. But pasabot ayak undang. Padayon. Padayon to love one another. Ingon siya sa 1 John 4:7. 1 John 4:7. Dear friends, let us continue to love one another. For love comes from God. Anyone who loves comes from God. Kinsa tong naigugma, gikan sa Dios. So continue. Ayak undang sa cell group. Do siguro, balik ko na ako, dili perfect ang nag-handle sa cell group. Dili ta perfect family. But we are there, naata dito para mahimutang encouragement o mahimutang ma-encourage. Mahimutang panalangin o mahimo kong panalangin. No, di nato tanaw ng atong mga sayop. Tanaw nato ang buhaton sa Ginoo nato diya sa cell group. Ngano, nga kapadayon ta sa cell group, aron mutubo ang gugma nato.
Amen? Nag-ingon diri sa 1 Thessalonians 3:12. 1 Thessalonians 3:12. May the Lord make your love for one another and for all people grow and overflow. Nga mutubo ang atong pagigugma. Muawa sa atong pagigugma just as our love for you overflows. Sa ato pa, importante mo padayon ta. Kung ningkwit na ka, murag di na nimo feel nga maparty sa cell group. Igsoon, it's not about feeling. It's about the command of God. Dili may tungod sa pagbati. Di may tungod sa unsang rason. Kung dili makatuman ka sa sugo sa Diyos. Ug ang makatawhan sa Ginoo, gusto gyung mutuman sa Diyos. Ug ayaw gyud himo ang gamay ang cell group. Because dihang dapita, di lang ka maministeryohan, makaministeryo ka. Ang imong victory, mahimo na akong victory. Ang imong kalipay, mahimo na akong kalipay. Ang imong kasubo, mahimo na akong kasubo. Ingon siya, naay namatay, naay na hospital. Yes, sige, ato, unsa ato ikatabang. Because diha ang tinabangay sa cell group igsoon. Kung di nimo feel ang cell group, I pray nga you can do it right. Sa di pa mo balik ang Ginoo, mahimo kang mo padayon, mahimo kang mutubo because we are in the end time. To conclude this message, balik ko nako ni ata sa katapusang mga adlaw. We must make the most of our time to be together now. Atong himuon nga sulit atong panahon nga mahimo tang usa karon. Munay time nga mag-usa ta. Munay time nga kabalo ko nga wala kay bugas, wala kay sudan. Kay na ako ikahatag nimong bugas ug sudan. Ayaw pag inusara sa imong life diri sa kalibutan. Kung Kristohanon ka, parte ko nimo, parte ka sa ako. Kung dunay nahitabo sa imong pamilya, bisan og dili ko parte anang pamilya, pagka ikaw sakop kauban ka nako, makahimo ko pagtabang nimo. Hallelujah. Thank you, Lord. Listen, wala ta kabalo kung kanus ata mo biya diri sa kalibutan. Wala ta kabalo. O ang atong mabilin nato, ingon nga sakop sa pamilya. Katubitaw si sister no, sa buhi pa to. Grabe yun to makapaluap nako. Grabe yun to makatext nako, makatawag nako. Naaka ba'y mahandom? Nga, pagtagad nimo pagigugma. Now is the time for us together in serving God and serving one another. Ngunit panahon na to, mag-iusa ta, alagarais sa usak-usa. Kay kana, pag-alagad sa Diyos. Pinaagi lamang sa grasya sa Diyos, mahimo ni nato. Dili ta hingpit nga pamilya, but because of God's love, we can do what He commands. Tungod sa gugma sa Diyos nga miabot nato, makabuhata sa gisugo sa Ginoo. Love one another. Naay mga tao nga mibiya sa church because di sila ganahan masakop sa cell group kay mahimong leader sila. Kay ang pagka-leader, responsibility. Dili sila gusto, responsibilidad. But wala siguro'y mama o papa dire sa ilang pamilya nga dili gusto responsibilidad sa ilang mga anak sa pag-atiman. The same diya sa pamilya sa Dios. Leaders nga na-raise up ni ata mag-atiman o atimanon kay kinahanglan ta sa usag-usa. Manindog mo mga igsoon, palihog. Thank you, Lord. Woo! Hallelujah. Singgit tanan, thank you, Lord. Salamat. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Wala gyud perfect nga local church. Wala perfect nga pamilya. Bisan pa among bisigan nga pamilya, daghan kaayong mga fruits, daghan mga apan. But salamat sa imong pamilya, Lord, nga ang dagtagkos na mo. Dili butang, dili profession. Dili gani, Lord, higalaay, kung dili, natagkos me, tungod sa imong gugma sa matagusan mo. Akong girilis, Lord, in the name of Jesus.
Ang mga wala na nag-cell group, ang wala ganahi mag-cell group, ang niundang na pag-cell group, Lord, makita nila ang kaugalingon. Nga dili sila, kaparte sila sa pamilya. O kakaparte man, importante, nga naapod sila Ginoo, mangilabot. Diha, Lord, sa mga katawhan nga imong gi-raise up ning katapusang kapanahonan. My prayer this morning, God, nga mahimo ming manubag sa usag-usa. Nga makaibalo mi kung kinsay nawala, kinsay na pariwara, kinsay na ligon o kinsay nadala sa kaaway aron makaampo mi. O kini pinaagi lamang sa cell group. Lord, I pray strengthen ang mga cell group. Lord, strengthen ang mga leaders nga nagdumala sa mga cell group. In the name of Jesus. Nga walay mo undang, Lord, ug ang niundang makabalik sa ngalan ni Jesus aron makaserve, Lord, makaalagad nimo kay ang nag-alagad og mga tao nag-alagad nimo. Salamat Ginoo, matag-usa namo. I pray nga makasugot mi ani nga command to love one another. As we raise our hand to you this morning, God, kanang makamuta Ginoo, mga gihigugma na nimo, Lord, na kinahanglan nag-atiman o nagkinahanglan mo atiman. Tagkusa mi Ginoo diha sa gugma padayon. Ug walay gahom ang yawa sa pagbungkag namo sa ngalan ni Jesus. Kundi Lord, ang takos pagyud sa gugma, hugot pagyud Lord, kay hapit na kamo balik. I-preserve ang matag-usa in the name of Jesus. I-preserve ang among makinabuhi. Mag-inampuay, magtinabangay. Salamat Ginoo sa 24 network pastors, sa mga cell leaders, Lord, nga gi-raise up nimo. More leaders will be raised up, Lord, in the name of Jesus. Walay gahom ang espiritu sa kahadlok, walay espiritu sa kakapoy, wala agad espiritu sa pagbalibad, kundi we say yes to love one another. Thank you for those hands. Strengthen those hands, Lord. Kung doon mga leaders nga gikapoy na discourage na, mana ang gahom nimo, manang kusog. Tabuni sa imong gugma, Lord, makapadayon mi. Thank you, God, in Jesus' name. Amen o amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Panglingkod mo mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa iyang pulong. Na-bless ba ka sa pulong sa Ginoo? Much more nga na-encourage ta sa ato ang mga gagmay nga mga panagtigom. This morning mga igsoon, dili mo proceed sa sunod nato nga buhaton. Kung dili nato i-bless sa una ang ato ang mga bisita. So one more time, akong hangyoon katong mga VIPs namo, first timer nga naa karon nga naka-join. Pwede ba nga mutindog kag balik? Naabato dinhi sa tubangan. Salamat sa Ginoo, palakpakan nato. Napabay mga first timer karon lang gyud. Nakaabot diri, naka-join na mo, naaba diri dapita, napa? So naatay isa diri mga igsoon. Palakpakan sa nato. Ang ato ang VIP igsoon, special kaayo ka nga naa ka. Gaganina naghisgot si pastora about being part of the family of God. Naa ang paghigugmaay. Naapa diri di ay, sorry. Welcome kayo ka, sir. So, naatay duha mga igsoon. So, kaganina baliko na ako, naghisgot si pastora about being part of the family of God. Paghigugmaay o pag-atimanay. Nganong buhaton man nato ni. Napaday diri isa, sorry kaayo kay di kay ko kaklarog layo. So we have 3 VIPs this morning. Nganong buhaton man nato ni nga maghigugmaay ta tud kay nakadawa ta og gugma sa Ginoo. Una sa tanan, ang Ginoo ang nahigugma nato. Kinsa mayog amen ana. Ingon ang Bible sa John 3:16, familiar kaay siguro nato ni nga verse, ingon dito, for God so loved the world. Gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Kinsa man nasa kalibutan? Ikaw ug ako. Gihigugma kaay ka sa Ginoo. Mo nang dili ni aksidente nga naa ka karon igsoon. Kay gusto sa Ginoo ipahibalo sa Ginoo sa imuhang kinabuhi nga gihigugma kaayo kaniya. Sa pagkaagi iyang gipakita ang iyang gugma nimo, gihatag niya ang iyang bugtong nga anak
That is Jesus Christ. Si Jesus Christ ni anhi aron bayran ang imong mga sala, ang imo ug akong sala. No, ang atong sala mauna siya ang kanang nag-separate nato gikan sa atong buhi nga Dios. So aron masolusyonan ang sala, iyahang gihatag ang iyahang kinabuhi. Nagpakamatay siya dito sa cross ug ang iyahang promise ingon siya, kinsa tong mudawat ug mutuo siyang gibuhat dito sa cross, dili malaglag. Unsa man ang kalaglagan mao na ang eternal death sa impyerno. Kung dili makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Unsa man ang kinabuhi nga walay katapusan? That is to live forever kauban ang presensya sa Dios dito sa langit. O karong buntaga igsoon, this is your time. Yung nga iimuhang kinabuhi, mahimo nga ma-entrust nimo sa salvation nga gihatag sa Ginoo nimo, pinaagi ning simple kaayo nga paagi, that is through prayer. So I will lead you ani nga pag-ampo, no, ay imuhang pagsalig dinha sa Ginoo karong buntaga nga ideklarar nimo sa imong kinabuhi nga siya ang imuhang manluluwas. So kani nga prayer, simple kay ni himuon nato ni karon. Ako kang gihangyo to close your eyes, piyo nga imong mata, and then sa dihang imong ipiyong imong mata, no, kana connect ang imuhang huna-huna diha karon sa presensya sa Dios. Sabat lang ani, simple kaayo nga prayer. O kitang tanan mo sabat ani, no, as a family ato silang dunganan mga igsoon. Himo ani nga imuhang personal nga pag-ampo. Magsugod ta. Amahan nga langit nun, daghang salamat sa imong paghigugma sa akong kinabuhi. Ginoo, akong giangkon, ako usa ka makasasala. O karong buntaga, nangayo kog pasaylo. Pasaylo ako Ginoo, ug hinlui ako sa imong hamili nga dugo. Akong gituuhan ang imong gibuhat didto sa cross, naghatag og pasaylo alang kanako. Ginoo, pinaagi sa pagtuo, akong gidawat ang pasaylo ug paghinlo. Ug gikan karon, akong gihatag ang akong kinabuhi diha kanimo. Akong giablihan ang akong kasing-kasing. Musulod ka sa akong kinabuhi. Gikan karon, ikaw na ang akong Ginoo ug akong manluluwas. Salamat Ginoo, kini akong pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Ato silang palakpakan mga igsoon. Bisan pa sa mga kaigsuonan diha sa online. Naalang ko'y reminder sa inyo, ingon ang pulong sa Ginoo, katong gi-quote ni Pastora sa John 1:12, kinsa tong mituo ug midawat kaniya, nahimo ng iyang mga anak. So karong buntaga mga igsoon, welcome to the family of God. No, welcome. Ato silang i-welcome one more time. Ug tulo ka butang, no, akong ibili ninyo, number 1, read your Bible. Ang Bible mo na ang patukuranan, no, mo na ang word ni Jesus para nato. So sa dihang mubasa ta padayon, mas makailatan niya o mas mutubo pagid ang ato ang pagtuon niya. Number 2, katong gisgutan ni Pastora, cell group. Attend og cell group, kanang nag-invite ninyo na anay mga cell group, diha mo maatiman, na ay mo pray ninyo, na ay mo kuan ninyo mo take care ninyo, no, na ay mo dasig ninyo diha sa cell group. Number 3, sunod Sunday, welcome gihapon mo, musulod dinhi. Kung naamoy gusto nga dalon nga kauban ninyo, friends, family, welcome kaayo mo sa panagtigom, no, dinhi sa Happy Church, ang family of God, spiritual family nga nahimo mong mabilong, nga mo grow mo dinha sa inyong pagtuo sa Ginoo. So mo pray mi ninyo, mo bless mi ninyo karong buntaga. So Happy Church, ato silang kung naamo dinha duol, please extend ang inyong makamot, declare blessing ta karon sa ilang makinabuhi. Father God, thank you Lord sa mong mga bag-o nga mga igsuon nga ning dawat nimo karong buntaga. Salamat sa ilang mga kinabuhi Lord. I pray nga imong i-confirm dira sa ilang sulod karon, Holy Spirit, nga Ginoo tinuod na anak ka sa ilang kinabuhi. Tinuod nga nakadawat sila sa imong pasaylo Ginoo. Tinuod karon Ginoo naa Ginoo ang
ka ng confirmation sa ilang sulod. Ang kinabuhing walay katapusan na dawat nila dinha kanimo. Panalangini sila, Lord, ay ilang pamilya, ang mga works of their hands. Panalangini, Ginoo. Kung naay nagbalatian, Lord, salamat sa kayon. Kung naay mga pagkinahanglan, salamat sa imuhang pagtagbo. Kung naay mga problema, salamat sa kalinaw, pag-comfort nga to sa ilang mga kinabuhi, Ginoo. Salamat, Lord, makapadayon sila sa ilang paglakaw nga kauban ka. Salamat, Ginoo, mo silang gi-bless as a family in Jesus' name. Amen. Amen. Pwede na mo makapanglingkod. Salamat kaayo sa inyong pag-ani. Amen. Are we blessed this morning? This time, let's take time sa makajut lang to have our communion. It is first Sunday of the month. And let me remind you, allow me to share the word of God first. Why we do, ano ato ning ginahimo. This is not just a monthly ritual or a monthly ceremony nga atong pagahimoon. If we read the word of God in Matthew 26, verses 26 to 28. While they were eating, Jesus took bread, and when he had given thanks, he broke it and gave it to his disciples, saying, "Take it, this is my body." Then he took a cup, and when he had given thanks, he gave it to them, saying, "Drink from it, all of you. This is my blood of the covenant, which is poured out for many for the forgiveness of sins." Sa Old Testament, sa panahon sa New Testament, naghinumdum sila sa gibuhat sa Ginoo sa Israel, panahon sa Passover. Katong giana bitaw nila ang dugo sa ilahang mga balay. Kay numdum mo, katong kang Moses, no? Atong giana nila ang dugo sa ilahang mga balay. Dayon kato kay namay dugo sa mga pertahan sa ilahang balay. The angel of death would pass over their house. Dili sila mahilabtan, dili sila maapektuhan, no, sa mga panghitabo sa Ehipto. But you know what? We are so blessed karon nga time, no? Kay dili na physical sheep, no, ang atong ginaana, wala na tanagana sa mga pertahan nato og physical sheep, but we have the blood of the lamb. No? We have the blood of the lion and the lamb. We have the blood of the King of Kings and Lord of Lords. No, muna nga bisag asa ta, no, when we partake sa communion, dala nato, no, ang gahom sa dugo ni Ginoong Hesus sa atong matag usa kinabuhi, no. So I would like to remind you, si Ginoong Hesus nagingon nagingon siya ni nga, do this in remembrance of me. This morning, number one, we are reminded that salvation is not by our works, but on what Jesus had done on the cross. Mapahinumduman ta every time nga mo partake ta, no? Mapahinumduman ta, we are reminded of the blood, we are reminded of the body of Jesus, and we are reminded that salvation dili tungod sa atong pagkapuutan, dili tungod sa atong pagkamaayo or matarong tanga tawo, but what God has done on the cross, no? And again, number two, when Jesus said, "Do this in remembrance of me." This morning we are reminded that Jesus is a promise keeper. Sa ato pang ginakanta, matinud-anon ka sa mga pulong mo, no? Kaya ang gituman ang iyang saad, no? Sa Old Testament, sa Isaiah 53, ingon ra, he was pierced for our transgressions, he was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace was on him, and by his wounds we are healed, no? Mao na ang mga prophecy sa Old Testament ug gituman na ni Ginoong Hesus. It was fulfilled indeed. Jesus, God is a promise keeper. And this morning, unsa may saad sa Ginoo sa imong kinabuhi, as we partake the communion, no? Nag-claim ba kag kaayuhan, no? Nag-claim ba kag kaluwasan sa imong pamilya, no? Nag-claim ba kag kaluwasan sa imong loved one? As you partake the communion, I want you to be reminded that Jesus is a promise keeper, no? Makalimot pa ang inahan sa pagpatutoy sa iyahang anak, pero si Ginoong Hesus dili siya makalimot sa iyang saad sa imong kinabuhi. Amen. Kupti na as you partake the communion. And for the last time, as we partake the communion, samtang muhawid ka, mukuha ka sa tinapay o sa kopa, please be reminded of your value sa imong pili. Salvation is free, but it is not cheap. Ang kaluwasan libre, pero dili siya baratuhon.
dili siya cheap, no? Kung mutanaw bitaw ka sa atong, mutanaw ta sa atong mga accomplishment, kung mutanaw ka sa mga butang nimo, no? Let's just say, kung mutanaw ka sa imong cellphone, dahil mahulog imong cellphone, dahil moingon dahil ka nga, ayay, akong cellphone, ako ara ba ning dugo at pawis na ba nako ni para nakapalit ko og cellphone? Let this morning, as we partake the communion, as we look at our lives, no, let this be a reminder. Let us be reminded, no, nga dugo at pawis at buhay at pagmamahal sa Ginoo para ilukat ta sa atong karaan nga kinabuhi, no? As we partake the communion, no, let us be reminded of these things. Amen. Could you just stand up this morning? Pwede ba ta manindog this morning? Sa matagal daw, gusto ko nga kauban ka. Sa matagal lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka. Matagal daw, gusto ko nga kauban ka. Sa matagal lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka. Kay ikaw man ang kanunay gitinguhan, ding akong dughan. Ikaw man ang hangin nga giginhawa, ikaw ang akong puso, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Kay ikaw man sa matagal daw, gusto ko nga kauban ka. Sa matagal lakaw, sa buhaton ko, gusto ko nga kauban ka. Kay ikaw man ang kanunay gitinguhan, ding akong dughan. Ikaw man ang hangin nga giginhawa, ikaw ang akong puso, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Kay ikaw man. Yes, Lord. Samtang nagtindog ka diay son. Gusto na ako nga pasalamatan nato ang Ginoo this morning. No? Let's just take this moment, no, to give thanks sa pagkamaayo sa Ginoo sa atong matag sa kinabuhi. Hallelujah, Lord. Samtang ituboy nato ang atoang tinapay o atoang kupa. The Word of God say,
kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo. Nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudhian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios ug gipikas-pikas niya ang pan ug miingon, mao kini ang akong lawas nga alang kaninyo, buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon gikuha niya ang kupa ug miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan sa akong dugo. Matag inom ninyo niini buhata sa paghandom kanako. Kay ang kay sa matagkaon ninyo niining pan ug sa matag inom ninyo niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Yes, Lord. Hallelujah. Father, we thank you, Lord, for you are good sa matag sa kinabuhi. Lord, karong buntaga, as we remember your goodness, Lord, as we remember your sacrifice, ang imong kamatayon dito sa cross, Ginoo, para sa kapasayloan sa among mga sala. Lord, no words, Ginoo, walay pulong igong ikapasalamat, O God. But here we are, Lord. We humble ourselves, O God. We come to you in reverence, Ginoo. And Lord, samtang mo partake kami sa maong tinapay, sa maong kupa, Lord, we remember, O God. We remember, Ginoo, among value, and we remember your promise, Ginoo, sa among matago sa akin na buhi. And Lord, this morning, O God, sa akong mga igsuon, Lord, we claim healing, Ginoo. We claim deliverance, Lord. We claim protection, Ginoo. We claim provision, Ginoo, Lord God. Kay Lord, your blood is more powerful, Ginoo, kaysa mananap. Lord, you are the Lamb, you are the Lion, Ginoo. Ikaw ang King of Kings, ikaw ang Lord of Lords. And Lord, as we partake, Ginoo, Lord, sa maong tinapay o sa maong kopa, Lord, among gi-apply, Ginoo, ang imong dugo, Ginoo, sa matago sa kinabuhi. And wherever we go, Lord God, we are blessed. And whatever we touches, Lord, it is blessed, O God. And Lord, whatever we bind here, whatever we declare, Ginoo, may tabo because we have your blood, Ginoo, sa matago sa kinabuhi. And Lord, we honor you, O God. Salamat, Ginoo. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. Sa ngalan ni Jesus. Amen, O Amen. Let us partake the bread and the cup this morning. Thank you, Lord. Atong kumuto natong mga kuan megson, dahil ninig-agi natoon niya ato nang ikuan. Ato ibutang sa mga plastic. Hallelujah. Thank you, Lord. Ibutang sana sa inyong bangko atong mga kamot. Salamat ang Ginoo ning biya ta sa July, niya na ta sa August. Salamat kay Lord. Salamat kayo, Lord. Kamong kamot, Ginoo, asagi ka namong tabang, gikan among tabanggi mo. Among gidedicate ang bulan sa August, Lord. O may kabaloon sa ugma namo. Among nahibalaan, ikaw among Ginoo. Ikaw ang among Diyos. Ikaw ang nagkupot sa among kinabuhi. Ikaw ang Diyos nga sa kanunay nagsaad sa mutako sa kanamo. Di minimo biyaan, di nimo mitaligdan. Lord, we dedicate the month of August. Padang gideclare ang protection na mo. Ibabaw ni ining gikalisangan sa kalibutan nga COVID-19. Spirit of fear, walay power na mo in Jesus' name. Kay na mo ang fear of the Lord. Wa mi kadlukan, Lord. Only we fear you above everything else. Salamat kay Lord. Gideclare na mo provision tibok bulan. Maing panglawas tibok bulan, Lord. Among panimalay, Ginoo, di maapiktaran sa bisa unsang kalisod sa kalibutan. Kay makatawhan minimo. Salamat kay Aman. Thank you sa panagiusa. Thank you for loving one another, Lord. Salamat sa imong tagkos na mo, sa imong gugma. Dalaygon ka, mangulit ming malipayon.
manguliming pinanalanginan. Sa ngalan, samahan, sa anak, sa Espiritu Santo, sa ngalan ni Jesus. Amen. Woo! Thank you, Lord. Thank you, Lord. God bless you. Malingkod sa tabalik. I love you with the love of the Lord. Salamat kayo sa mga nagtrabaho. God bless you. Ang katong gusto magpa-enroll, enrollment is still open sa atong eskwelahan. 4 years old hantod sa junior high school. Anak lang mo diha, dayon na special privilege ang makatawan sa Ginoo. Bye-bye. I love you with the love of the Lord. Bye-bye. Ang kalibutan, magayuko sa pagkagahanan mo. Ang imong katawan, magasinggit sa pagkahanan mo. Diyos, why sama mo? Dayon ko ikaw, sa matagal raw, sa kinabuhi ko ikaw lang ang ulabaw. Diyos ka sa kasalanan, ikaw lang ang mabuna. Dayon ko ikaw, matagal raw, sa kinabuhi ko ikaw lang ang ulabaw. Diyos ka sa